Dini, palitin ko kardabang nga saging. Kanang hinog, 1 kilo lang ha. Kita bola ay. Hahay, tayo sa tindahan. Ano ba daw? Sumunta, pag-utiratan ni Elian. Kasama ko ay. Bantay lang niya si mama. Nag-igornik ba? Bantay siguon. Nagsit ko mo uli ba? May tag! Di na lang siya mama. Sabi ko siya. Sakit. Gani akong hindi ko. Akong nabot-bot sakit. Sakoy. Ayo. Mukbang iti. Ayo. Koy. Koy. Ayo, koy. Ayo. Koy. Sanggagan emulaylan. Gawas ba? Gawas ba? Ayo. Koy. Oy, unsa may imo? Ang raman mo ha. Ayun na. Nakauli na day ka? Kaulan tayo ka. Nakauli na day ka, gang? Loy antod. Wow! Palita ko be. Palita ko guan be. Korbanan na sa aking kanang hinog. Ginagawa mo! Unsay? Unsay kurbada nga saging? Unsa man na? Nailigan kay kurbada? Korbada god. Sabi mo na ba? Unsay kurbada nga saging na? Huy, day. Unsay kurbada nga saging? Tatangkan ba? Tatangkan eh. Si kani Tatangkan eh. kurbada. Kan. So pisi man na kurbada. Kan eh. Huy. Ah, ni ulan na. Unsa man imuha? Unsa man na kurbada nga saging? Banan na sa aking korbana ako. Abot ay wa ko kasabot nimo tungod sure na sa mga injection nga gipang dapat sa imo sa ospital siguro day ba. Unya, musta man ka sa ospital day? Karangan. Wow! Lami kaya. Lain pa ato ba usab naglibog man ko anang kurbada nga saging nimo. Ay naglibog jud usay kurbada nga saging. Say kurbada. Unsa man ang kurbada day? Kuan. Basta krisalin. Ngara kini mo siguro niyo? Mau siguro niya. Ngara. Mau na. Mau na imong gipalit? Mau na dalan na sa inyo akaw kurbada nga saging wa ko kaila na eh. Lakaw. Uli na dito. Kaya basig maulanan ka. Yan man. Lakaw na. Ulan gani no, mao ganing mo uli na ka kay ulan, maulanan ka dire. Lakaw na ka, lakaw na. Siapa daw ni? Kapoy ani. Ano gana ani? Gani. Ay. Magsakit ko rin. Ko ba nga